manglingkod pareho. Mayong hapon kaninyong tanan. Tema sa Misa Nobina na sa tubangan. Dungan, basahon ta, tanan. Sige, magdungan ta. Ready, go! Maria Beren sa Rigla, pinili, ginasahan, o gipadala sa Diyos sa misyon sa una, pinili. Ikaduha, gasa. Katulo, ipadala. Kaupat, misyon. Katapusan, kalawasan. Sa dili pa tamay ko ang 5, pinili, gasa, ipadala, misyon, kalawasan. Sa dili pa tamay padayon, kamong tanan ganiya karon, hagiton tamo sa usa ka assignment. Matod pa sa bata, homework or homework. Ang inyong assignment mao kini. Basahan ninyo balik ang Ebanghelyo. Kay ngano? Musugot mong sadi, basta Biblia hisgutan, kitang makatuliko, lupigan tas mga laing tinuhuan. Tinode. Bersikulo, kapitulo, balitok-balitok, tuwad-tuwali, ang mga laing tinuhuan, may katamo tumutubag, kitang makatuliko, wa giti katubag, tinode. Ngano man? Wa man tayo basa-basa sa atong Biblia. Gani ang mga laing tinuhuan, inigsimba nila, magdagi na sa Biblia. Wala sila magdag Biblia, nagampo, na malandong, nagtuon sa pulong sa Ginoo. Pero kitang makatuliko, wa ginamahitabo nga nanimba ta nagdag Biblia. Tinode. Wa sa na magpasabot, nga isunod simba ninyo, magdag Biblia. Ayaw gimugpada. Kaya nga no, di good mo ang ayan. Maka-imagine ko ba, ikaw magmisa, iguli sa inyo ha, magdadamog Biblia, unsa kay kasulti nyo silingan? Mingutin mo silingan, hala, nibalhin naglaing tinuhuan? Hala, nabuang lang tayo siya? My only challenge is this: read once again the gospel every time you hear Mass. Akong hagit mo ni nga, basahan nyo, ilabi ng adlaw ng Domingo nga, inigsimba nyo, balsahon nyo ang pulong sa Diyos. Kaya naman, the Bible is the Word of God, the life of Jesus, the source of inspiration, and can also be the source of our salvation. In English to ha? Sabi ni siya pa, mauna na siya. Ang Biblia, pulong sa Diyos, kinabuhi ni Jesus, tinubdan sa kaluwasan nga atong makabot unta ugma damlag kanatong tanan. So read once again the Bible every time you hear Mass. Mukaning ikaduhang Misa Nobina, ang atong Ebanghelyo ni San Lucas. Asa mo ka Ebanghelyo? Ebanghelyo ni San Kapitulo mauna ni ron. Kapitulo 17, versikulo 26 ngadto sa 37. Asa mo Ebanghelyo ni San Kapitulo versikulo ngadto sa girambol man ninyo na Lucas 17, 26 ngadto sa 37. Okay? Asa mo kay Ebanghelyo ni San Kapitulo bersikulo ngadto sa unsay gisgutan? Check operator. Para nako usa sa mga linya sa Ebanghelyo ngadto gisgutan kanin. Luke 17
verse 34. Ika na yun. Nasa ito napita. I tell you, on that night, there will be two people in one bed. One will be taken, the other left. So sa kagabi, dunay duha ka tawo nga magdug. Usa kuhaon, ug ang usa magpabilin. One bed, natog, nagdog. Kana bang matog o magdog, wag mo relasyon, kuyaw na mga igsoon. Ay mo kumpiyansa na. Ha? Pero, ato ko tayo Ebanghelyo, one will be taken, the other left. Ang tema ng Ebanghelyo, may sabi ng, intimacy does not guarantee salvation. Pananitan mga igsoon, napasabot ang mga Ebanghelyo mga igsoon, nga bisag suod mo, wa na magpasabot, nga sa inyong pagkasuod, kay mong amigo, buutan, luwason sa Ginoo, maluwas po ka. Wala pasabot nga, imong mama ni Simba, gapil kag ampo, nag-ampo sa ka. Mingon ang mong bana, ikaw lay Simba asawa, kay ato ko dito, kay ato ako buwangan pananglitan, wala pasabot nga, Simba sa imong asawa, apil sa ka. Salvation is individual. It is not collective. Kung buutan imong asawa, wa na pasabot kay bisag wa ka mo Simba, buutan sa ka, apil sa kag Simba. Kung nag-ampo imong mama, wa na pasabot nga kung gapil sa pag-ampo sa mama nga nag-ampo sa ka, up to jud ka, mag-ampo sa ka. Kay ang kaluwasan tagsa tagsa. Na nakaparatra ba kay usahay mamasangil ta sa uban sa atong mga dili maayong binuhatan. Kana ganing manulisok ka sa gibuhat nimo nga ikaw may nakasa di man siya. Pananglitan, tungod manggod niya nang hilabot kong kwarta kay nadara man ko niya. Ikaw manggod. Ikaw. Pwede sukuan nimo. Ikaw manggod. Hoy, pagbantay si mong pagpanulisok na masangil sa mga tao. Kay matod pa sin English, once you point a finger to a person, take note, 3 fingers are pointing back at you. Sa imong pagnulisok sa mga tao, suko kayo ka, pero ang imong tulo katudlo, nagtulisok sa balik, suko sa kayo nimo. Ang aming sa ikaw man good, ikaw mo gisinungdan. Ayaw pamasangil sa mga tao. Kaya ang kaluwasan nimo, tagsa-tagsa, ikaw o ako, manubag sa Ginoo. Kaduha. The gospel today assures us that the end of time will come. Ang kinimong Ebanghelyo, nagsulti ka na to, nga dunay katapusan. Although we don't know when that day comes, but still, it will come. Nagpasabot na ikaw matapos yun dinhis kalibutan. Kaya musugutog sa di, kitang tanan mga, kitang tanan mga, wag usa na to nga di ang uban na to magunag ka, Simba ko itaw rin so. Nang karon mamatay mo kita, mo takibaw karon sa mamatay. Pero ang gusto sa Ginoo metabo, do something with your life that you are still alive right now. Ato-ato rani ha. Ako doon ako'y sakit. Cancer of the liver. Akong atay giatay. Asal patong na. Kumagina, atay, giatay, cancer of the liver. Pero kabantay mo, kung masakit ka, gusto na kay kamusimba. May kaglawas, di kay kamusimba. Batanong gani ka, kuli kay kamusimba. Pero matiguang ka, bisa ko ay misa, naasimbahan.
Kinsa may sayo mo simba? Mga tiguang. Prungsit pa. Ngayon sa mga tiguang, Father, kami ba mga tiguang? Maubo kami kinatugan. Mataba pa dito, kumig sa'yo. Matag sa'yo. Legog sa'yo. Simbag sa'yo. Igabot si bahantog. Nasag sa'yo. Pero para na ko may no? Mabatan nun tag matiguang, kinahanglan mag-usab na ta dinis kalibutan. Never wait that it can be too late. Muna ang hitabo, kay mga matay man ta, magbag-o, mag-usab sa kinabuhi. Matod pa sin English, we do not have to wait for the time of the end. Right now, think that this will be your end. Sa Binisaya pa, mauna na siya. Ay, pabuta! Matapos ka! Kuno na nga karon, muna ni katapusan. Muna kay karon, imong katapusan. Pag-usab, pagbago sa imong kinabuhi. In what way that you can start a new life? Para nako, aron makapot ang pagbago sa kinabuhi, gitawag na ko sa English og reconciliation. Reconciliation. What's in English? One more time. What's in Binisaya? Reconciliation. What's in Binisaya? Reconciliation? Reconciliation. Ay, Binisaya na ka na bang magkuhan ba? Ka na? Ano ba? Ano ba? Panalitan. Kamong nagbungol-bungol, magtingog na. Kamong mga nag-away, mag-ulit na. Kamong mga naglikay-likay, mag-abot na. Kamong mga utangan, mabayad na. Mumanamay son, pila makabuk pa nagson, hangtod karon, wa magtingog tungod sa kabilin sa ginikanan. Nagkinihay. Pila makabuk mga silingan, nagginautay. Pila mo mga kauban sa trabaho, nga wa pirming ayog kabubuton. Tungod kay way maayong relasyon. In order for you to be ready of this end of time, start a new life, and today, reconciliation. Naigulay sa inyo, ha? Magtingog na ta. Kung di ka katingog niya, problema na ni mo. Pero di mada, ay pugsa. Uy, duda. Ha? Kung di mada, ay pugsa. Kibatim sa kanang, mutingog ka, dili kinasing-kasing. Ayoy! Ako asa ka? Ang usara gyud sa makasurok nako kanang mga tawo mubuhat-buhat og istorya, musurok ang dugo. Muulbo akong upaw. Kaya no, maayo ta kabubuton ilabi na sa imong igsuon. You can never go anybody in this world but only the members of your families. Akong hagit in town, pakig-uli na mo sa mong pamilya, ilabi na sa imong mama o papa, o sa imong igsuon. That's the best reconciliation. Katapusan, mga igsuon, tima, pinili, ikaduha, gasa, katulo, ipadala, kaupat, misyon, katapusan. Si Maria, pinili. Sa iyang pagpanamkon sa bata nga si Jesus, plano na sa Ginoo. She is a chosen one. Ikaduha, gasa. O siyang gasa, nga mahimong mama. Kaya kanang pagkamama, usama na kagasa. Kanang pagmabdos, grasya nagikan sa Diyos. Nakasaway na mong mabdos, wapa. Nakasaway na mo, wapa. Ako wapa. Huwag di sa na mahitabo, magsoon. It's a gift to be able
to conceive a child in your womb. Ikatulo, ipadala, oy, you and I and all of us are sent to this world. And what is that message? To fulfill the mission. And what is your mission? You and I have its own mission. Ikaw ba na pag binuutan ng asawa? Ikaw, asawa, pag binuutan ng asawa, ikaw ba na ay pasakiti imong asawa? Kung ikaw igsoon, magwang pagpabilin nga maayong igsoon. The mission, as I mentioned a while ago, to do good things here on earth. Katapusan, kaluwasan. Let me tell you straight. Kung magisgot tag salvation, magisgot tag kaluwasan, wag usa nato nakasiguro nga maluwas. Let me tell you straight. Ayaw gid mugtuon ang mga laing tinuhuan nga siraray maluwas. Kay wag usa nato nakasiguro nga maluwas. Nakasiguro mo wa? Nakasiguro mo wa? Wa magay ko kamo pa? Nganaong ninyo? Wa magay ko kamo pa? Pero my point is this. Salvation is a gift from God. Ayaw mo paghilabot sila ay mga tinuan. Hoping so nga sila, di saan manghilabot na to? Kikita makatoliko, initan mo nila. Pero okay problema na ay. Ang punto nga ako, salvation is a gift of God. Unsa na to pagdawat sa grasya, sa kaluwasan, nga masama ni Maria nga naghatag og kaluwasan sa pagpanamkon sa bugtong anak nga si Jesus. Kaya tungod ni Maria, kita naluwas. Because she was the instrument of the Savior. Kaya tungod siyang sabakan, nataw ang atong Ginoong nga atong man sa tibuo, pagka-bright ni mga butaw Di napasaylo atong mga nakabatot ang kinabuhing way hangtod sa ka sa gingharian sa pagka-bright ninyo, no? Wana, salvation is a gift. Mary has a special gift, being the mother of our Savior. Aron ta makadawas ang gasa, karon umaabot mo panahon, magbinuutan ta.